Nih, gamay sa. Diha lang, pre. Besar lah. Naik kutsara dia. Uloy mo, Tel. Ayun ang dala-dalahon. Ano mo? Stainless na din ba? Ito mo makatisikian ka na, inanak ko ba, masundo ko ka ng ingan ba? Dili na stainless din. Kasi ganador rin ng kwan. Masundo ko ingan ba? Ay, isda na na eh. Bogan mo na gamay. Mga bitirano. Bogan mo. Bitiro, paglayan mo. Ako na mga idaran. Paglakan ang yun, yung marag mga rasa, lali kayo lang no. Ako mo na ilagay, kapit, kuwan lang sila, bagamay ra. Ay, kasara mo eh. Oo yan, nagsilutan mo na. Magdala-dala, iba wala na. Sige din, tara. Wala na siya. Ito ba haba? Ngayon, istorya. Hindi ka nga boss, ay kung ama. Luya na kayo, ano nung tingin? Luya ako pa rin na, luya na. Ano mo namatay mong tunggo sa. Sila ka, Ben? Magkagawa ko ganun lang. Ayun ko yan, sama kayo. Habang spring. Okay tayo. Habang luya, okay tayo. Ano, friend? Huwag ka kalod, Reo. Gabin! Laban na sa gilyo. Gabin! Wala. Nakuha din yung iwan, no? Kaldero. Layo. Nakita, boy. Burang lang ka, baka lang. Manok ko ba? Bukad mo na siguro. Dako iri ganggang, tiga to. Ganggang. Ganggang. Ganggang good. Mga Claudia. Oh. Mga kaubang na. Junjun. Ano po sila, diha? Yara isa ng spray. Yara. Udah sila Junjun, mag-operate Junjun, no? Lapit ko. Gano'n? Itong alot na una ko line harvest ito. Naman? Ikuwas Muslim. Ha? Ikuwas Muslim. Gamit usa. Gamit sa. Hindi na daw Si Ramon sa? Okay. Kanang nagsunod ng bunga, hindi na daw siya mangayog bahay ng Muslim. Mayo. Kan importante to gamito nun. Yang Martan niya wala balik. Bila day balot to. Gamera eh tira. Buti. Ano Ben? Dagot. Na gumadia god oh. Mga gumadia. Guma bring. Ilan ba? Apo dito to, buha dito.
Dito dire. Ano mo tubag ba? Daham lang lugar na. Ito ka naman. Ang dapat balan yun sa kwan? Sa Kasada ko. halublakan? Nahana. Namok kita man doon ako dito hangad-hangad sa mangga. Nahana to ko. Kit na dalan. Buwang na sama ko. Alamang na yang asawa-asawa kay. Tahan. Nasa di pakwari ba? Ah, yahay. Elsa, kanabo. Kasyam. Mahapal. Kanabo. Akatong Sakyanan. sayo. Nangabilwa mo ka sa malyo. Dalang bunga ito. Paak ba yun? Grabe pero sa malyo. Nangabilwa. Lasang isa oh. Glaso to ba? Braso to sagdan. Lisod ginagawa ni Ate Goro dito. Balik man. Bano ni kala bayoy, bayoy. Oy. Yeng. Oh. Si Alvin ba? Ano ba ka? Ano ba? Ano ba? Ano ba? Una lang. Abang isda lang. Inay. Tama na ko ah. Huwag yung sabaw ni. Sabaw. Sabaw. Mana ko? Busog naman ko dan? Tubak mo. Kuan. Luya na kayo na. Inuang luya kay binira sa host. Sa pulman. Namula nagmayo ba? Gaya ka init. Hindi ram primusan tanaw ram sa babaw. Pasok yun ko. Balik na gugapon nga ang itlog. Naluto na. Sila itlog sa tao? Atong ano ito? Hotdog. Dibuad sa init ang karahay. Butang mantika. Pagkatapos luto ang hotdog ay. Ay, boy.
Edit to? Edit na yun. Ilad-ilad sa tao ah. Lagi? Nalagay na po na oy. Naggisa naman sa ibutang sa yuta. Naggisa na. Oh. Naggisa na. Tiro adlaw no, bisan pa dili butang mantika. Kupos na ang hotdog. Tiro adlaw bulad sa init. Sabi mo inita. Ah. Gabi na po deh. Dito tong bayota to. Okay daw. Dito naman. Pwede sila.